Hapon o maadjong gabi maadjong buntag, maadjong udto kaninyong tanan. Aniya sab kakuha karon aron pagpadayag sa mga pulong sa Ginoo nga gamay na nahibaw-an. Ang ahong tema karon mahitungod kani sa bunjag. Ang atong mga igsuon nga dili mga Katoliko, dili sila mo bunjag sa mga bata kay matud pa nila si Hesus gibunjagan 30 na ngani ang panuigon. Basa nato sa Lucas 3:23. Sakto ba nang ilang gipanudlo? Ang tubag dili kana sakto. Kay gato kanang ibasi diha sa daan panganing tugon ug atong iatras Exodo 12:37. Kadtong mga katawhan sa Israel nga gikan sa Ehipto nanabok sa dagat nga pula nga pinaagi sa gahom sa Ginoo nga nawaay ang dagat. 600,000 to sila kabuok. Way labot sa mga bata. Namakta sila. Nanglata sila sa tubig nga sa gikaingon ko na nga nawaay pinaagi sa dakong gahom nga gihimo sa Ginoo nga gibutangan sila gagianan diha sa dagat nga pula. Kundi sila nangagi. 600,000 to sila kabuok. Way labot sa mga bata pero unsa may giingon ni San Pablo diha sa bagong tugon sa unang sulat ni San Pablo nga sa taga Korinto, uluhan 10 tudling 2 nga silang tanan gibunjagan. Nabunjagan silang tanan. Di manabay maghisgot. Ug maghisgot ganit tag tanan, apil gid tong mga bata. Kay sila gong tanan. Unsa ang pangutana kana amantay mabasa ato ba din ang supakon? Nga mismo nga ni ang kanang bata tawo man na. Asa man na nato mabasa nga tawo ang bata? Naa nato mabasa sa ebanghelyo sa Ginoo sumala ni San Juan, uluhan 16 tudling 21 nga nagaingon nga ni didto nga kung ang usa ka babae hapit na manganak, masubo si kay hapit na moabot ang kanana ang ijang mga kasakit apan ini katawo na sa bata. Sa to patawo day ang bata. Unsa karon kay mismo si Hesus nagsugo man. Diya sa Mateo 28:19 ngadto sa 20 nga hingiingon si Hesus ngadto sa ijang mga tinun-an. Panlakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan og bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Na naghisgot atong Ginoo og tanang katawhan. Simpre apil ang bata kay tawo man ang bata. Unsa mismo diha sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 5 nga hingingon mga nig atong Ginoo nga walay makasuod sa gingharian sa langit gawas kun matawo ja pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Naunsa ang bata kanang kay naa may sala ang gitawag og sala nga panulundon. Kay matud pa ngani diha sa si Hari David Salmo 51:5 nga dautan ako sukad dito pa ngani si taguangkan sa ijang inahan dautan ako matud pa ni kuan kanana ang Hari David makasasala nako sukad ako ipanamkon nga tanawa naaman tay mabasa di sempre ato kadto nang tuuhan kay mismo si Hari David lamdagan man to sa Espiritu Santo dili man to mamakak mao na dihay ang adyan nato pamalandungan unsa mismo po si San Pablo naga hisgot pod nga sa unang sulat ni San Pablo nga to sa taga Korinto uluhan 1:16 nga tibuok ang panimalay po ni Estepanas, tibuok sakop sa panimalay ni Estepanas nabunjagan silang tanan tibuok panimalay ni Estepanas. Di siyempre maghisgot ang panimalay dili gid mahitabo og walay bata pero wala man diha i-mention litra por litra nga bata. Unsa diha sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 13 ngadto sa 15 tibuok pong panimalay ni Lydia gibunjagan. Unsa atong ipadadyon sa tudling 33 kadto pong gwardiya sa karasil gibunjagan pod tibuok ni jang panimalay. Di siyempre tibuok magisugot tibuok panimalay apil gadyon ang bata. Nansa karon ug ato gadyon ang pamalandungan diha sa bagong tugon wa man puy mabasa diha nga nag-ingon ang atong Ginoo nga kanana ang dili apil ang bata bunjag. Ingon mga ni atong Ginoo naa sa Marcos kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 14 nga dihay mga tawo nga nagdalag mga bata ngadto kanidya jagi kasab-an nga ang mga apostoles dili na gustong paduolon ang katong mga tawo nagdag mga bata pero pagkalinggat ni Hesus nasuko siyang miingon
sa iyang mga tinunan, paria ka nako ang mga bata. Kay ang gingharian sa Dios ila sasama kanila mga bata. Natanawa si Jesus nga niningon pa, paria ka nako ang mga bata. Diyaw sila pagdidit kay ang gingharian sa langit ila sasama kanila mga bata. Simpre, nagisgot mga tong Ginoo nga paduulo ni jadi apil sa buntag. Ug ato ng sabton pagkadyo. Mao na dihaya nga dyan nato pamalandungan na kinsa may atong tuuhan. Kaning naasa kanang balang kasulatan nga naay mabasa nga naapil ang mga batas bunjag. Unsa karon moingon asa daan ra man ang tugon. Naunsa diha sa daang gisgutan man gihapon ng San Pablo, diha sa 1 Korinto 10:2 nga silang tanan na bunjagan. Unsa ug ato nang pamalandungan diha pag-adyo dili na ang unsay gikuan dito sa daan nga naapilon ang batag naapil ang batag bunjag mao gyapon karon kay matud pa diha sa kuan kanana ang sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 8 si Jesucristo mao kaghapon karon ug sa walay katapusan. Naunsa kadtong ilang ginagkuan adto kadtong nagag-uban ato nila mismo man si Kristo mga ni diha mas Kristo adto kay matod pa nga ni si San Pablo nanginom sila sa espirituhanong bato o katong batuha mao si Kristo na nagpasabot nga diha sa daan tugon diha na si Kristo pero wa pa magpakatao atong panahon na pero diha sa bag-ong tugon na mao na diha nga giingon sa Pablo na apil ang mga bata bunjag unsa karon wa gyapon na mausob ang unsay gikuan sa daang tugon kay si Kristo mao kaghapon karon ug sa walay katapusan di simpre apil ang batas bunjag kay wa man pud magingon si Kristo nga di apil ang batas bunjag unsa sa San Juan 3:5 way makasulod sa gingharian sa langit gawas kun mataw ja pinaagi sa tubig ug sa espiritu na unsa karon ang bata na may sala na gitawag og salang panulundon gumikan sa ilang pagpakasala ni Adan ug Eva ug makuha laman na diha ng matanga sa sala kun si Jama bunjagan na mao na diha mga igsoon ko diyan ni Kristo nga ang dyan nato pamalandungan nga ang simbahan nga Katoliko nagbansay gadyon na pag nga apilon gadyon ang bata sa bunjag kay mao man kanay gisugo sa Ginoo mismo ang simbahan Katoliko nagsunod man sa mga buhat sa mga apostoles. Amen.